O Dimsey, upat late aldaw mo ni Mercedes, may isa. Ni JR, dua. O, sildo katatan. Tumawag pa yun Andres, dapat ka no bonus tayo. Inyalan na tayo pati SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Inyalan na tayo pati insurance tayo di St. Peter rin. Buy one take one pa kano ajay. Sildaw. Nice. Oh, yung bonus mo. Bak, yun. May saldaw kini Mercedes. Oh, Haji Bariana, bonus nan. Nice. Nagkalanting ni Boss Andresan, timano na bonus na. Sana all. Woy, tatunong agawid pa ka no. Kana tayong tupay ka no, 13 month pe. Nice. Siguro naman nagsirakan na, nagalisto na bukmang ng kahit. Nasimpit siguro aji, amo na ajay. Tsaka adungo siguro ti sideline na. Baka salasala pa iti rabi. Sa bagay, diskarte ni Andres, amamin sirakan na. Ano nga ta Dimsey no, surutik sunad jay, tabi nga na moy. Naman tabalak mo surot nak mata. No sumurot ka, baka itaray da ni Mercedes mo na. Ewan na ya. Tsaka bawal ti mo taling ijaya bro. Ni Andres, nakapanjab bro, mutalong mo lang ajay. Ang mga mutaling ajay, aging mumutaling lang. May dumduma ti panunot na ajay. Uro siya mata, may dumdumak mo lang. May dumduma. Dumayang budom iso. At ati paglang ingam, dumayang budom no, madama ti trabaho. Kasi no, baon ka na baon, di panalpa si Brak, babaon nak man. Siyempre do ti malpas, kababay mo di papatrabaho, kitam na ayatanda, kitam da bonus mo. Sa bagay nim talangan nun, saw ko na saw, bandog sungo. Ni, mayati naman nagiduwang mo riyot Hindi ati tiyang ko Nay, mayati naman tayo Tagay tayo Toast. Nice. Madi mo yung napuskul tarupa maya. Napuskul tarupa kung napuskul mo tarupa mo. Red horse ato yung Brad. Man ato yan. Tal na ka ta, baka ikugtar ka ta. Kuyong kamatay, makininom ka lang. Apay sika gumata nga tayo. Maday, nandres na pagatang dito. Nice. Ni future bayaw ka ni Andray. Nagpuskul ang tarupa mo. Nagpuskul pitangipon mo. Naguyaw ka mo taon. Apay sika, nagpuskol lagar tarupa mo. Nagpuskol pa'y takudil mo. Aba mo pa'y tikudil tinuang. Nyalaki dagi tuwi. Nagtal na kayo man, nakaangot kayo lati arak, di man mo bagbagayon. Ata gamin nay. Arak lang, pagapaan nyo pa, dalang orte pinanser tayo. Ni future bayaw mo ako nam. Nay, apay kanino balay ati baak, nagdakkel mo tayo. Ata? Balay ni Dimsey. Nice. Hey, posible mo't pangalan na mo't ti pagpabalay nata. Dinto pa'y makadayot ti barangay. Apay, ewan titiwalam kanya na. Nagba na nga di chicks na ata. Oh, yeah. Mati ka mamatay ta Franz. Yaka na lang alapuspus mo. Apay kanino karo data nga balay nga talaga. Bali na Andres ata. Madi mamaw, napanjab bro. Ay, sumalagayam dyan makikita ni bayaw kong Andresa. Ni, dun sa session daday Nagiwas din inuman yon, Rejoice. Nagganas pa yata pulutan nyo, pasawsawan. Nagado nga sumangpot. Ate pa'y karibal ko. Ata ka manan, makinuma man. May tatin inuman nyo karurupam. Ukis ti sabam, makiinom ka lang ro din, manguyaw ka pa eh. Baka damdaman na mabartik kayo, glabang kayo
Pabasol pa yung tao dito. Madeng, natintinuha nung nakainumak. Kamu atoy baka nung mabarta ka atoy kag kugtar. Anya, may kalangan makiinom ito, no, mapangkalamang nguyaw. Un man, nagwapok pa kanyang timay sa digos. Pintas lang tingipon tilamang mo. Nalagi di talablabi din. Pulutan ka di tasino, tamay kat bangsit tasang mo. Talakay man, ulim talatan. Taos. Nice. Tapi anjo kumuntini sa ati kudil mo ni. Blooming ka na eh. Nice. Kaso nagatutartar mo. Ito sino yung sirip-sirip ginay. Ay ta, yung best friend ko na George. George, pati man, isla ka lang pimpiman dita. Pugi ka ah. Lalo kang umisit ta suot mga puraw. Pay naggagapon natin ang lubaw. Apay taga din ka, Brad. Talang, igid. Apay si ka, Brad, tagat no ka. No taga igid-igid ka. Taga tinga-tinga nga mo. Bakay mo minam. Ayos ah. Nice. Ayos ah. Double purpose tangipo mo ah. Pustiso lang aro doon, opener pie. Wan multi-purpose atoy. Nawanti pulutan mo, sawsaw mo lasin. Kachamat? Kahit umunumin, sa kayo natan. Ginaraw mo ang best friend, tuloy, umas ni Purmanan. So pay sinungarod mangalay naman tayo na may busato yaw. Don't worry. Di ba yung baga kanya multi-purpose atoy postisok? Ha? Saldata pa lang Dapay gold na eh. Gamama. Ganun ka no. Padasam yung kabel tangi mo, barbarang bagay mo. Disikan. Tsaka ito minumon, nawananak ganasan. Awalan, naninot tayo. Saan ito mo best friend, sumampot ka pa ilaan. Kapit pidutang gawin natin nga best friend mo ya. Tababatang gabi na ito eh. Sumot lagay mga karkarupa kayaw. Gwapo na magkanidim siya Ha? Umahay ka gor best friend, nagwapo na kanyam. Madi Matik pumayag, nagwapo kanya na. Basit lang mo ti diferensya ta. Pagkasta mo lang ako kang tingipon na. An kayo gapan, parehas kayo mo lang nga bungal. Takoy man lang anan. Kitam ni best friend. Pati suna, pumanaw manan. Kanto magamin. Kasi ti pabasulam, nagimas tati inumamit to, tatiawang ka. Kinawis da mo. Sikapay nang hiyab kanya. Kasanaw, sila ka lang pimpiman na sumirsirip. Kaya mabay na mga nga mapantatay. Tabadik mamamuji dawa. Ay nakatugaw tayo TikTok ni France, ay nakatugaw Jai, Nanjo. Okay. Kasjaya. Apigarot ta kasjaya da. Naguyaw da, madi magarot agin na dayo ti hupa tayo. Uri kasi da, ngam, nasampot naman lang ka dyan. Tangita lang na yun. Nice. Agpulutan ka mata na best friend. Ha? Kaya tayo, naumak na titan. Nagkusam ka mo't dun. Nubibilang ata, siguro tatay na i-boss. Mati ka, bibi dyan. Baka dapat balong kanina pa, unuks Jai. Bilibak talaga kanyang best friend. Madi ka mo lang arasabi Makakuna ka mo, sikang tupay na mapangkamakay palanid, nang tupay dalam na supo. Siyempre, iraman ko di pang malam kuno kan apay ka pa oy. Sa bagay, gusto ko nam. Tagay taman langan, tamad nga puro palanitan tabagbagam.